Balitang Espesyal. Hilabihang ka utukan nga uso padayong gipangita kay nakapangol og upat ka tawo didto sa nasod Japan. Si katropang Rayback sa detalye. Nagpabilin nga kawas noon kining usa ka uso mga katropa nga nakasamad sa upat ka mga tao sa amihan ng Japan human sa insidente sa mga pabrika sa Fukushima, Japan. Matud sa mga otoridad nga kining maong uso nakalusot pa gani pinagis pag-ablis bintana og giingong nakahimo usab sa pag-ablis sa gripos tubig samtang misuway kini paglikay sa pagdakop hinungdan nga gihulagway kini sa mga opisyal nga ilado kaayo og kaalam o extremely intelligent. Sa maong insidente sa miagi semana miatake kining uso sa duha ka pabrika og misulod pa sa usa sa mga building diin kini misulay sa pagtago. Bisan pa sa operasyon sa mga responders nga gigamitan kinig traps og anesthetic guns makalikay gihapon ang uso ug hangtod karon wa pa kini madakpi. Sumapas mga eksperto nagkadaghan ng pagduol sa mga uso sa mga lugar sa mga tao tungod sa kakuwang sa pagkaon ug epekto sa climate change. Pagkaluoy po rin taon. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si misis magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.